Hi guys, I'm Berts and he's Saturn. Welcome to our YouTube channel, Millennial Dad Vlogs. So nata diri ron sa Intoys Bakasihan. Mga una ta kay gutom na kayo. Let's go! Karon ibutang ng mga bakasi. Ang liho to. Padong na meron sa kuan daw gani bakasihan sa Cordova katong sa Netflix pa. Aon ta nagkuan na bakasi. Bakasi. Asa galito nang pilikuan nun. Gani mo ni? Amo ni mo ni. Kita na gani morning Intoy Bakasihan. Detso na din mo. Oh, mo ni siya, Barangay Buagsong, Cordova. So, mo ni siya ni kagamay sa daan pero anabi na. Patience is a virtue. Di ka kaog lami nga kuan pakaigiagihan nga lisod. Sure. Grabe na. Hello. Hello. Mo ni siyang lakto, gihimo nila dire. Fresh pagit kinagawas sa ilang dagat. Luto na. Karon ibutang ng mga bakasi. Ang liho to. Mas init. Nagkuyawan sa init. Nilukso. Ito timong ibutang te. Patis o black beans. Bert, ba tayo itong tubig, Bert? Naisig pa ngayon sa resepto ng Intoy. Hindi nyo ihatag. Sa, hindi nyo ihatag no? Ha? Hatag nagyapon? Pabuka lang. Pabuka na lang eh. Hindi, bukas. Kada lang. Magkaroon, dili ragid ba kasi ang ilang kuan, dili ragid ba kasi ilang tunas like pansit. Ay. Ito ganito. Patay batiko niyo or asa ni? Apo ko. Ano yung larang, larang. Kanin, kaon ta last time ani. Kung may katarog vlog kay kanang kami mo kay kaon. Kanin no kos kwa kani. Dili Oh, na. sige. Sige, pili lang po dani usa. Gani ay. Sa ani sa paman na isda. Escabeche no. Gusto. Last time laptop na tong girder. Gusto na po. Ayun ka na, sakto na siya. Kani kay Hilaw. Kinilaw. Kanilarang yapon eh. Oo. Lang mo Isda. ra. Unsa na Yeah. isda kuya? Saan yung isda? Obod. Para to no? Kani. Kita. Kita.
Lahat eh. Dako. Nito. Kusok po. Kusok ka? Ah. Sige, kusok. Saka ni... Scallops. Day. Bangus. Kanon ninyo. Sala. Kaon ka? Hindi na ako mag-rice. Hindi na ako mag-rice. Char. Juice? Gawas lang kayo. Amo na ka juice? Ako na. Drinks mo? Okay, so mo ni siya ang food na to. Karon, mag-rice nila. Cheese, mo ni standard price sa Right. kananan, sa rice, ang asang kalendarya. Kani, bakasi ni Intoy, special, 40 pesos. So, Nag-workuan, mangod ni. Atong regular to, ordinary ra, pero ingon to, yung magad, kana ang ilang regular o spicy, doon na daw sa more sticky. So, mamaora. So, 40 pesos per... Mo nang makakaon sa Saturn kay dili man ang spicy Hindi na. na spicy, so okay na tayo. So, ito siya. So, 40 pesos. So, kayo din. Unlimited pa dyan sa sabaw. Pwede review ka mga yung balik o sabaw nila. Ginahan kay si Saturn sa Sabaw. Ganahan ka na siya. Karon kani... Uy, uto na yung Ay, tater. Ang plastic, di siya ganahag na yung-plastic. Magod ang mga gunitanan. Okay. So, mo ni siya ang gusto. Gusto Yes, nakatilaw na ko lang yun. tag 30. So, ang usa ang paborito na mo niya car kay Nukos tag 40. So, pareha siya presyo sa bakasi. Oh, mainom si Saturn. Ganahan kay siya aning soup. Saturn, drink soup. Oh, hindi na init. So, naon ta? Hindi na, para ito pag-yun. Gusto usa, bakasi usa, ya rice, nokos, ice cream dua, saging, sa, ya tulo ka, Mineral. Tupikana. 255. Salamat kayo. Salamat kayo. Bye-bye. See you.